Asa mo to si Bintong? Uy, patabang mo tako asa dapit kang may manambalay dire. Pangitaon sa siguro na ako itong bata to. Uy, Tong! Lugsab ka diya! Usa ning bataan ni kabalong nalibang ta? Tong! Naan to tuyo ni mo ba? Usa ning bataan ni sa muka nimo ipamana sa kong libang ba? Unya na nang tuyo nimo. Sige, kay pabuto na ka dito. Buang bataan ni kalit ra magsulpot kabalong nalibang ta. Kayam itong bata to. Nagulat na diri bisig napatagi pamati. Usa may tuyo jud day nimo. Usa man bata ni? Nung natagi pamati. Ay naunsa day kaday? Kung itig sakit kayo. Malas kayo na hulog ko sa punuan sa kamatis. Ay nahulog day kaday. Ali ubanan ti ka. Nako nabalan man ang balay diri oh. Sige ba? Kani magong mga manambalay gud. Mao daw ni pinaka-epektibo na manambalay ingon sa kong lulo. Langan. Ang ayon kay ako anak. Kana imong balik. Ayo tara na. Tara. Mao na ning balayan ni bay. Anak, busog ka? Oh, hado na to. Ayo, Noy. Kabalod ako. Kose tuyo dito. Bosa. Salat. Salat. Laway dako. Salat. Ikaw si Nilo, Noy? Oo. Tama ngayon ang inyong tanugan. Na ako si Nilo. Bosa. Kabalo ko o sa inyong tuyo mo. Kani di akong kauban, Noy, magpatambal. Bao ba? Bosa. Basudla. Palingko na didi. Sulod na. Busog ka? Ayaw ko biya ayo. Alam mo kung dari siguro. Balik. Kabalo ko. Dadabalik ka. Kabalo ko kung asa banda. Adi di pikas ka mo. Dili na eh, pikas na eh. Ay, di, sayop ko. Di sa pikas ka mo. Bosa, bahulan. Kuwasa ko sa ako ang tamban. Sure ka nga, ang balay ni. Anong balay, lagi na. Salig lang, gud. Murang magbuang gud. Pagukas. Mas mo ni? O kasya ibaw sa dida. Sure ka ni? Kagidit akong ulo. Paspasya paghukay. Aro sa'yo trabahuban. Apo na. Hindi apoy, be. Ano ni? Dilo ka nga, manang balay ni. Buang siguro ni. Paano ko ni ron? Tinuod na. Di tangan ni. Balay na kukunin. Buang mo na tong. Sel, buang day na. Kay klaro uy, gana-anak kung na ano dahon. Dagat uy. Day na. Ako sa ita. Kinahay na ko, buhay na ko. Okay, 1, 2, 3, go. Buang bataan kalit magkalibang. This is